Good morning mga Bisayang gamay, kini inyong higala. June, born in July, aka Bisayang gamay. Maayong buntag sa inyong tanan mga kaigsuunan. Maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, maayong adlaw sa inyong tanan. Kini inyong higala, si June Digamon. Naanapod magsinamok kaninyong tanan. Mga higala pag itong istoryahan kung unsa nahitabo gahapon. Gahapon pating inita diri sa London, ang temperatura was 38 degrees Celsius. Mura yun siya nasa oven. Okay, so ang mga tao halos naligo sa swimming pool, naa sa countryside para magpahungaw sa kainit. Okay, kanya tungkol sa kainit, nangainit pod ang ulo sa mga tao. Diba? Ingon ana diri sa London kahapon. Pero anyway, despite sa kainit mga kaigsuunan, nakalingkawas naman gud hinuon ta. Kagabi, my God, grabe kainit pod ang kwarto, abritanan ang mga bintana. Okay, para makasulod ang hangin tungod sa kainit, grabe gyud as in. Pero kana nga kainit, ano ra na, kadiyot ra na dili pareho sa kainit sa Pilipinas, 'di ba? Pila ka bulan o bulan ang ang summer. Grabe gyud ka init, mas init sa Pilipinas. So anong magreklamo man ta nga kadiyot ra man ang init diri sa London anyway. So kabahin sa kainit, daghan kay mga issues nga atong paghisgutan sa umaabot. Klase-klase ang kainit mga kaigsuunan. So atuan ang panagisgutan sa umaabot natong pagtuki-tuki, pag-istorya. Ako ang giingon sa inyo before nga kaning ato ang page magatuki-tuki ni about sa mga Bisayang gagmay nga nahimong Bisayang dako. Okay, not literal ha, meaning to say kato mga Bisayang gamay nga hilom-hilom lang apan adunay ika-tampo or adunay take part sa atong community nga nahimong mahimo o nahimong dako sa atong komunidad. Aduna po yung mga Bisayang gamay nga very popular na karon. Nag-start sila nga Bisayang gamay, karon Bisayang dako na sila because they actually are celebrities, are politicians like si Manny Pacquiao, nahimong celebrity ug nahimong politician, di ba? Kasi sports person, at the same time nahimo na siyang senador sa Republic of the Philippines. Mora na usa ka example na ato ang mahatag karon, pero aduna pa siguro thousands and thousands of mga Bisayang gamay nga nahimong Bisayang dako spread all over the world nga ato ang i-feature diri sa atong page. Okay? So mga kaigsuunan, di na ako magdugay kay in a short while mag-start ako sa akong trabaho. Daghang kayong salamat sa inyong sunod sa ako ang mga gina-post sa ako ang page. Alright? So please ayaw mo kalimot sa pag-subscribe o sa pag-click sa bell para po ma-notify mo sa mga future na kong mga vlogs. Daghang salamat. Kini ang inyong higala, June born in July, aka Bisayang gamay. Daghang salamat.